Ang atong unang pagbasa naghisgot og panaw, ang panaw ni Elias padong didto sa Sinai. Kini si Elias mao ni ang propeta nga nahibilin human ang mga tao sa Israel minghimo na sa ilang grabe kaayo nga idolatry. So si Elias nalay nahibilin nga tinuod nga propeta ang gipaminaw nas mga tao ug sa mga hari mao na ang mga mini nga propeta. So ang pulong ni Elias di na nila dawaton, buot na nila siyang patyon. Motong ning kagiw si Elias milikay nya samtang galakaw siya naabot siya sa desierto porti nagyong gutuman ingon na lang siya sa Ginoo, patya na lang ko Lord, patya na lang ko. Karon sa inyong panaw aning pakigbatok og COVID wa pa mo kahuna nga patya na lang ko. Amayo basig mamatay mo nga malipayon. Pero ang Ginoo niingon ayaw nganong hadlok man kag mo biyahe siya wa may pagkaon, wa may tubig, desierto pa gyud, luya na kay kustanan. Gitagaan siya sa anghel og pagkaon. Kamot sa anghel nga sinugo sa Ginoo maoy nagpakaon niya gikan sa pan nga gikan sa tos Ginoo, dili gikas bikiri. Ambot og nangawa tong anghel sa bikiri, idangat to sible sa tingali, pero man tingali anghel nga kawatan no. Gikan gito sa Ginoo. Asam sa kagbikiri dito nga wa may CNN dito, si Anzanala, skina. Wa may Julis dito. Desierto man to. So gipakaon siya. Ngano man importante ang pagkaon aron makapadayon sa panaw. Importante ang pagkaon. Bisag kamo kanang mupanaw mo ka namang moadto mo laing lugar. Ang una gid yung hunahunaon kaon gyud. Nyag magdaga na gani, asa man ta mangaon? Ana. Kana gyud kaon. Ang pare lahi magunahon-naon, asa marong misa aron ka kolekta ta. Sa ngano mangulikta mga kapader, aron gyapon makakaon. Patay pare og way kolekta, di ba? Mao man na naon-naon. Kamo sad trabaho, standby nakuha ni Roy kapalit og pagkaon. Importante kay pagkaon sa kinabuhi. Pero matod pas Ginoo, ako ang pan. Ako ang tinuod nga pagkaon. Mo na ang Ginoo naghimo siyang kaugalingon nga pagkaon. Unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Unsaon man? Kinahanglan mo tambong kas lamisa. Karon rabano lahi na rabaron ang mga tao mangaon, isig na lagbunlot sa bahawan, adto ngadto siyang kwarto, adto siyang internetan, adto kan isig na lagbunlot no? Take out na. Nindot yun lamisa muna dinhi sa atong simbahan ang Ginoo sa iyang pamaagi duha ni kabuk lamisa nga makakaunta. Ang lamisa sa iyang lawas nga mao kining lamisaha dako og ang lamisa sa iyang pulong nga mao ang atong ambo or lectern. Kana ba? Diha. Muna kan-o nato ang Ginoo diha niya nang maong lamisa og dinhi niining maong lamisa. Dili gani na di na to siya makaon aning duha, kuwangan ang atong nutrients. Na may uban mo simba, igsimba, maminaw lang ko, ganahan ko aning humiling father. Or inigon, mo simba lang ko, inighuman aning basa, mulakaw na ko, kaya wagi ayaw mo humili ni pariya. Sa to pa, kadto imong kanon. Pero igabot diri, nganon di man kamo kalawat, nagpuyo-puyo mangod may pader. Wa man ko kakumpisal pader, nakapatay ko. To ara kam kaon dito. Dili. Dili pwede. Di man nimo pwede bahinon si Jesus. Kanon gyud nimo siya siyang pulong, kanon sa nimo siya siyang lawas og dugo. Nya kamo ron dinhing nanimba. Mangaon mo aning duha ka lamisa. Wa mo magduka-duka ron dia samtang gabasa diri sa pagbasa. Oy, ako kuno mong suwayag pangutana. Unsay tubag sa Salmo? Pwede na mo mamatay Unsay gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, unang linya.
Ano yun? Unsa gayto pader. Wow na siya. Nya, saan mo na ito pagkahibawa na? Attentive, open mind, attentive mind, open heart. Si Kristo makao nato kung ang atong hunahuna abli ug ang atong kasing-kasing abli. Muna ang iyang pulong masabtan sa mga tao nga mapaubsanon. Kana ba mga tao ba nga gustong tudluan, dili gustong manudlo. Karon din sa atong galingkod ron dinhi ug apil ning gabarog, kinsa kaha ang gustong tudluan? Taas ang kamot. Kanang gustong makaton ba? O, tanawa, tulo ra kabuk ang niisa. Ang uban sa, kamaon ako, kapila na ko, binaw na. Si balik-balik, maura gyapon na, kural, maura gyapon na. Utang, di paninglon, maura gyapon na, kabit-kabit, maura gyapon na siya. Kay bahaw na ko, Ana gani kag inistoryahan, ang pasabot ana, sirado ka, di na kagustong tudloan. Nya ako sad pare, naasay mo ingon ako pader, murag sayop man to imong gisulti nako, kinsa maroy pare nato ani. Kana buango na sa kuana. Kay nganoan, matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang unang linya niya, ayaw ninyo pasubha ang Espiritu Santo. Kinsa man ang Espiritu Santo, siya ang magtudlo kanato. Tagaay siya higayon. Nya kinsa may makapasubo sa Espiritu Santo nga mahimong sirado ang utok, kanang gasigig away, kanang gasigig dinumtanay, kanang gasigig buhat anang mga sala. Muna kanang mga taong gasigig dumot, gasigig away, gasigig himo anang mga malaway, gasigi og practice anang mga sala, kahakog, kadao, garbo, pagkamasinahon, pagkalibakira, libakiro, igsimba ana dinhi, di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Di na laminaw. May kamo karon, wa mo anang pamakak. Wa mo anang libak-libak. Wa mo anang away-away. Wa mo anang dinumtanay. Adi mo kabati sa pulong sa Ginoo eh. Magsige lang mo criticize. Di na mahimo eh. Di na mahimo eh. Inigingon ni Kristo, kaon mo na ako. Saan mo pagkaon niya? Ungo ta. Kaon ta niya. Anong sabi? Pakaon ta niya. Ungo na siya. Imuon tang ungo. Di na kita ma-open na ang pagkaon di ay niya mao ang pagdawat sa iyang pulong o pagbansay niini. Nga ang tanang gisulti ni Jesus makahatag og kinabuhi. Basta atong sundon, inigingong Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas, mabuhi ka. Hubag lagnaong, pero buhi ka. Motoo man na, dili. Kusga. Bantay ha. Kanang giingon ni Kristo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, makabuhi na, di na makamatay. Tuo mo na. Ihogron nyo tanang kwarta dias kolekta. So, unsan na ito ipakaon pa din. Wa na kam tuo. Mauna siya. Kanabang ayaw nalag-analyza, ayaw nag-question na kung tinuod bang makaayo nato ang pulong sa Ginoo. Ang paningkamuti na lang sabta, higugmaa og praktisa. Kana mo'y paningkamuti. Ayaw pagsig-analyze, unya katuno, unya. Mingon sa pari, unya, guwa na lang gikolekta. Sige tagmisa. Unsa na mali atong kabuhi? Patay ta na. Ayaw na pader, ayaw na nabutang presyo ng mga sakramento, kanang bunyag, kasal, konfirma, kanang mga misa. Ayaw na nabutang mga buangon ra ba din mga parisyoner, ug atos ang ingnon nga kamulay magbuot, love offering, tagahaalan sa tag 20 pesos. Nya ang ilang hikay dito tag 2,000, tag 20,000. Nya diri ang gihatag 20 pesos. Alkansi ta ani, may rabaw tag muhato dinhi bisag usa na lang ka kilong inasal, di ra ba gyud. Ngaway batasan. Hala, presyohin na diha 2,500. Waga ni, way bunyag. Mao na. Nya, pulong panas Ginoo dili. Kusga. Nya ato nang gi-practice dinhi wa. Gi-practice.
Katong ningong gi-practice, wa gito'y simba-simba. Karon pa gito kasimba. Oo na. Ako naminaw ko sa pulong sa Ginoo mo nang ningkamot kog implement nga love offering kay ang gustos Ginoo gugma. Ang imong paghatag basis gugma, dili basis imong kadato or kapobre, kung dili sa kadako o kamainit sa imong gugmas Ginoo. Kay ang nahigugmas Ginoo, ang mukaon sa Ginoo, matakdan sa batasan sa Ginoo. Mo bitan ang ginapanultiyon kamao na, we become what we eat. Di ba? Kanang mga tambok diha, hingaon nagtambok. Muliwat man ka. Kanang na nagluspad ang naong, wa na'y hapit kaon. Kay nagpaslim na, mo nandali kayong kuyapan. Kana sa mga himsog iglawas, mga tigson kayo, sige nag-aerobic, sige na sila practice, gapagahi na lawas. Nya kaon na sila kanang pamasol ba, pamasol. Kana sang naang gasigi na lag dialysis, sige nagkaon og tamis, kidney failure ang labas. Muliwat man ka si imong gikaon? Hilingian na imong tupad. Tanawa unsa gikaon? Baboy, isda. Sige tanawa. Dakoon ganig mata, isda na. Dako kay kapapangig, baboy na. Joke lang na yan. Pero ang nindot, ang nindot, muliwat tas Ginoo. Muliwat tas Ginoo. Unsa may nahitabo ni Kristo? Nagpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Kana bang kamaunatang magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan? Kana bang kamautang mo paambit para sa kaayuhan sa tanan? Dili kay magsigi gunahuna sa kaugalingon. Kansin ako no, ngigano, kansin ako no. O kamo mga asawa, nagsigi ba mo gunahuna sa kaayuhan sa inyong bana o inyong kaugalingon? Kinsa dining asawaha nga ang iya ra jung gihunahuna ang kalipay o kaayuhan siyang bana. Tasa kamot. Mga buangon mong dagko, mga asawaha mo. Kinsa sa dinhi nga mga bana nga ang imo ra jung gihunahuna ang kalipay, seguridad o kaayuhan sa imong asawa. Taas ang kamot. Arang-arang sa choir kay duha ka buok bakako, no? Adi bitay na duha ka buok nga buotan nga niisas kamot. Congratulations. Arang-arang na lang kay duha. Wa ta malkansi ani misaharon. Pero sa asawa, amot wa ko tan-aw choir. Na ba diha asawa tiya sa kamot? Wa no? Buangon gini mga asawa. Kinyaharang ilisan. Na mo na goy diferensya kay sige tagkaos Ginoo kunuhay, sige tagsimba pero di ta muliwat niya pasabot. Unsa may tawagan na sa ato mga nutritionist, indigestion. Unsa tawagan na kana bang di ka kahilisan ba? Wa ma-digest ba? Amo na sa usapag maayo, usapa aron gyud ang nutrients ma-distribute sa imong lawas, wa nimo usapa, wa nimo gi-digest. Pero pasalamat lang punta nga naa say uban nato nga mi-digest. Muna inig-ingon nato naataroy gi pamaligya nga slat. Palit dayon. Palit dayon. Pero nasa uban magsige lang tutok na nasad slat. Kanan ko sugay mo reklamo na nasad slat nasad. Ang inyo nang buha unsa may tabuan na ninyo? Unsa indigestion na. Digestion. Di man ganahang musir. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og healing and deliverance from this pandemic. The evil of pandemic nga murag midot na tog maayo kay bisan pag sulbaron ang COVID-19 muhimo man sad siya iyang variant. Wa ma-deliverance. Nya ato kunong suwayan og ampo sa mahal nga birhen pinaagi sa pagkuot o gamayng hinabang para niining iyang kapilya nga mahimong replika sa iya didtong kapilya gyud sa Portugal, Cuba da area. Sa diha pa ko Santo Rosario o diha ko sa SPFY, inigmisan ako mga simbahan panahon sa birthday Mama Mary, bisag din hitingali magbaha ang mga bulak nga atong ihatag sa tiilan sa imahe ni Mama Mary. Magbaha ang mga bulak. Ingon ni Mama Mary, ingna sila, ayaw na ko tagaig buwak karon, tagailang ko one slot.
paras kapilinha, and I will heal the world and deliver you from the evil one. Tuo mo ani dili. Hatag na. Manindog ta.